Hindi sayawa eh. Muni sayas mag-ina. Sus, di pa dance big ko niya eh. Kinanayaw ko niya. At malang niya. Oh, gigapoy ko. Putang yun, ni mo ha. Hangak, oy. Ay, wala na. Wala sounds. Otro ha. Sige, otro. Otro. Pareha mo nung sounds on today, oh. Semangat ang imong recreation ay aw sa bane, hobby aw sa bane. Hangak. Sige, sige. Dance, di ba pakugos? Dance daw. Minsan naman yung sayawang pakugos naman noon. Otro. Na Asa? mili na sound sa yan. Jumping. May ko na naamang sound eh. Nakapoy. Ato, hura-hura, unta. Kapoy na, tama na. Ants, go marching one by one ba? Minsan na be. Pareha na yung sound to ay. Moro na gi taod. Puyan ni oy. Doon na kay kamang imong video kasi wala na kita. Bitaw.